Maayong udto, mga kasisi. Ano sad kami karon sa kaudtuhon, nagsuy-suroy ni Kasisi Ruth og nikuyog ang among apo na pod. O mao ni paingon na sad ni sa Panabo, mga kasisi. O nara. Iya, maglakaw-lakaw mi diri sa kuan, kalsada sa kaudtuhon. Eh wa mi kasayo og adto kay mao lagi na daghang trabaho. Naglaba-laba pa. Naglaba-laba, naghitso pa sa kuan. Hitso pa sa mga buluhaton sa balay. Ah, buluhaton. Yeah. Yeah, mauni nga highway. Dito among lakawon. Yeah, narang palibot sa among balay. Ah, palibot sa amohang lugar. Mao ni, mga kasisi. Mao ni palibot sa among lugar. Unya, ang among duroy, wala mo kuan kay katulugon. Kaayo siya, wala siya maglakaw, nagsigpakugo sa lula. Moro ni atong trabaho ron dong, sige na lang pakugo sa lula dong. Hi! Na hi, guys! Katulugon naman oy. Tara, tara, tara. Sige. Yun. Tingog na. Nabot mig highway, mga kasisi. Basta. Sakay tag motor. Nanami this highway, mga kasisi. Nas doroy kasisi oh, si pakugos. Ha? Nagsigpakugos oh. Ay, tugtog ka na mo tapos Panabo dong oh. Gani dong, nabot sa Panabos dong dong. Malay. Oh. Ilagod ka lang. Ikaw daw. Saka dong. Good afternoon, mga kasisi, Hi, nga good mga afternoon. gwapa. Uy, nanay kay nanay di. Nanay. Am-am nanay, am-am. Ah. Nakasari-suri gid mi. Anak po na akong mga kasisi. Uy, wa man kami Nakasuri gid mi diri. Ay, God bless. Kabuutan niya sa amon. Ah, daghan na mo kwarta. Wala pa. Ano man? Kalit tubig. Ay, mo sige palit tubig. Kay mo'y makahurot sa kwarta. Kalit tubig. Hurot na. Ayaw mo ila na Rot. Ayaw mo sige palit tubig. Ha? Inay mo papangayo ng ta ila na Rot tubig, ha? Ayaw. Ano man? Dili ko. Ah, magpalit lang dito ng tubig. Oh. Ah, butaan na, oy. Muna yung mga kasisi diri oh, busy. Tubig. Busy ang mga kasisi na nami diri sa Panabo. Ko nanay Belen. Oo, Jesus na. Oh, nara si Doroy di ay oy kay mutan-aw gid kuno si Doroy oh. Ah. Unya. Usa may imong gipalit? Unsa may gipalit sa among Dudong Doroy? Giding. Ha? Sige, palit. Unsa gipalit sa among Dudong Doroy? Orange. Unsa pa gyud? Kumilon. Ice cream. Wow. Ah, daghan na. Mo nang Gid, oy. mao nang magsige gyud kuyog-kuyog sa mga nanay, no. No. Kuyog gyud sa nanay, no, di gyud magpabili, no. Ah. Ah. Pa! Ipalit tubig. Ayaw mo palit tubig. Oh. Ayaw mo palit tubig kay mahurot inyo kwarta. Kuha ng tubig balo ay kanal inumon. Inumo ng kalal sa tubig. Okay, bato-bato pick mo. Oh. Okay daw. Okay. Bato, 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 bato. Bato, bato. Bato, bato. Bato, pick. Bungkay. Okay, okay, okay. Bato, bato, pek. Guting. Mabungi man pud imong nanay Rot, anak Doroy. Hila, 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 mga kasisi, mangulit na mi. Kay hapon na, kung may pamisita, dahil among isa kasisi, magkita-kita, nami mga kay. Salamat sa inyong pagbisita. Salamat sa pasalubong. Thank you to welcome. Thank you. Oh, diri diri oh. Bye-bye. Di ka na mi din. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, kay uli na mi. Bye-bye na. Bye to tagpuan. Oh, kay mga to kami sa palengke, happy kami. Oh. Bye-bye. Bye. Thank you for watching. Bye. Ice cream.